Higala ni Remy Tukmo nga alias Joel Smith nagapatimaw sa media aron limpyuhan ang iyang pangalan. Kinihuman gilang bigit sa usa ka taxi driver sa nitabong krimen sa 19 anyos nga biktima. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Wala na ako kasabot. Emosyonal ang higala ni Remy Tukmo nga nagpailang alias Joel Smith nga may atubang sa mga tigbalita. Hugot niyang gipanghimagka ka pasangil sa usa ka taxi driver nga matod pa nasakyan ni Smith ug laing duha ka makauban diha sa B. Rodriguez ug gikarga nila ang usa ka karton nga white sod ug nagpahatod sa usa ka condominium sa barangay Labangon alas 8 sa bundag Hulyo 17 nining tuiga. Suma ni Smith nga niadtong tungura nagpa-blatter sila sa barangay Luok sa Dakbayan sa Mandaue human wa magkauli ang iyang higala nga si Tukmo. Gipakita pa nila ang kopya sa blatter mo sa imposible nga siya ang nakita sa driver. Gusto na ko matubang to kinsa man katay at gusto ta ka matubang tay kay no pud kay Maklaro kayo mo. dili jud dali imong gi-accuse ako ah. Samtang gihulagway sa Cebu City Police Office Deputy Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Johnny Trafter nga adunay discrepancy uwa magkatugma nga pamahayag sa driver. Sanglit na suta sa ilang investigasyon nga adunay nakakita sa karton nga gisudlan sa lawas ni Tukmo mga alas 7 sa buntag niadtong Hulyo 17. Sawa pa kinihingpit ablihi pagkahapon dihang gialarma na sa kapulisan. Based po sa atong investigasyon, murag na discrepancy when it comes to time. Giklaro usab sa opisyal sa kapulisan nga wa malakip isip person of interest si Smith sa brutal nga pagpatay kang Tukmo. Tungod sa pagkaduhig sa ngalan ni Smith, nagplano kini nga mapasaka og kaso batok sa taxi driver nga naglambigit sa iyang ngalan. Hinuon bukas kini ugaling makigatubang kaniya ang driver. Samtang gidugang ni Rafter nga nasumiter na ang vocal swab sample nilang Simeon Gabutero ug Roberto Gabizon alang sa DNA matching sa mga ebidensyang nakuha. Gamito nila kini sa igayon nga ipasaka na nila ang kaso batok sa mga nalambigit sa krimen. Gipaniguro sa kapulisan nga mugawas ang kamatuoran ug mataral sa hukmanan ang kriminal. Ihangyo na mo nga og sa social media or sa kay kinsa ninyo na ihatag, mas may pag idiretso na lang nato na sa kapulisan kasi parihara man ta og tumong og tuyo nga masutag yun nato unsay katinud-an ni ining kasuha. Sa pikas bahing giklaro ni Smith, pareho silang Tukmo gikan sa Panabo, Davao de Oro o kabubuton ni Riame nga moani sa Sugbo aron manimpalad. Busa apektado siya sa netabo nini ug dunay panawagan sa mga naghimo sa krimen. Ay, Ginoo ni bahala sa ila. Sa ila kung anong tama, dalimtugan nila ang mga una-una na mutugan na lang. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.